Gitumbok sa DPWH Davao District Engineering Office ang Kakulangon matud pa sa storm drain ug mga mibabag nga gapnod ug basura sa drainage system kamoy hinungdan sa sagad nga pagbaha sa kadalanan sa Davao City. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, girekomenda sa DPWH ang pagtukod og retarding basins nga mao'y temporaryo mosalod sa kining tubig baha ug mopondo una kini gradually hinay-hinay nga i-release aron nga malikayan ang pagbaha sa mga kadalanan sa Davao City. Sa matag kusog ang ulan, makapilang higayon na nga masinati gayud ang pagbaha sa kadalanan sa downtown Davao. Sa datos gikan sa Davao City RMO nga gipresenta sa City Engineers Office ato sa sesyon sa Davao City Council, 265 areas ang kanunay nga makasinati og street flooding. To address that, the city government through the City Engineers Office has implemented 62 flood mitigation and drainage projects that have been appropriated since 2022. Sa 265 flooded streets, 67% matud pa niini ang sa DPWH. The images of submerged streets in Damosa, JP Laurel, SPMC area, and Obrero are a constant reminder that our current flood control measures need to adapt to climate change and the city's rapid urbanization. Sa obserbasyon sa DPWH, Davao City 3rd District Engineering Office, nga mao'y nakasakop sa 2nd Legislative District, magbaha kung muulan, labi na matud pa og sabayan pa og high tide. Muhinay matud pa ang discharge capacity sa main ug secondary drainage system, partikular sa Jerome Main Drain sa Maharlika Highway, Mamay Road, Mamay Main Drain sa Mamay Road ang Leongto, NHA Buhangin ug Panakan Cemetery. As per our assessment, the cause of flooding is intense and prolonged rainfall, blackout or insufficient storm drain, accumulated debris, trash, leaves and sediments, and black outlets. Girekomenda sa DPWH base na sab sa nakalatid sa JICA Master Plan ang pagtukod og retarding basins. These basins help to temporarily store excess runoff, minimize downstream flooding, reduce peak flow rates, and improve overall drainage system performance. Ang pinakamahimo matud pa nga solusyon aron maminosan ang pagbaha sa lugar kay padak-an ang lateral drainage. Apan dili pa kini igo, sanglit kinahanglan sab gayud ang basins. Dunasay mga dalan sa 1st Legislative District nga ang basura nga mubabag sa gianan sa tubig matud pa ang hinungdan sa pagbaha. The maintenance men were partially mobilized. Ang nangyari po is lahat po dyan is ang nagka-clog exposed by yung mga plastic. Yeah, the problem for the JP Laurel also is most contributed from the establishments, yung mga sediments, yung mga garbage nila, sometimes andun na po sa inlets. During flooding, it will clog. Apan dili kumbinsido si Councilor Danilo Dayanghirang nga basura ang hinungdan sa pagbaha sa pipila kadalan. The flooding is not the garbage. The collection of garbage is very efficient, very effective. Gitumbok sab ni Councilor Diosdado Mahipos Jr. nga 70% sa downtown kay floodplain o tubigon kaniadto. Busa kinahanglan nga dunay master drainage plan aron makonsolidate ang tanang projects ug magpahigayon og regular nga pagpanglimpyo sa drainage system. Sara, naninguha ang City Engineers Office ng patabangan sila sa Davao City Council nga ma-institutionalize ang kining localized sa Barangay Canal Brigade aron nga makatabang sa pag-address sa pagbaha diha sa barangay level. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.